adlaw kana tong tanan nining Domingo nagpadayon ang atong ang pagpamalando sa Pentecost season. Og niya kita karon nining Dominguha alang sa pagsaulog nato nini. Sa atong pagsugod atong sundan ang atong ang pagpamalando niya sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginikana na mga Dios panalangini ang mga pulong sa mugawas diya sa kumbakba o himuha kining imong alagad na mao'y palatayanan sa buot ni mo'y ipasabot ng mga mensahe ikan sa dalang kasulatan aron mahimo namong dugang pagpalipon diha sa among pagtuo nganhak kanimo nga among Ginoo. Amen. Ang teksto na atong patukuranan sa pagpamalandong ni ini nga kabuntagon ikuto na ko ni sa basahon sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 1 o 4 nga nagaingon sa pagabot na sa adlaw sa Pentecostes ang tanang magtutuo nagtigong sa usa ka dapit ug sakalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok palay nga ilaang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila na kalayo nga nagtungtong diya sa matapusa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug nisulti nagkalain-laing tinulungan sumala sa gisulti kanila sa Espiritu. Dinikutob ang pagbasa sa balang kasulatan sa Ginoo, hinaot nga padayon siya na magkasangkap ka nato sa kaalam o kaybalo alang na sa dugang na pagsabot diha sa iyang mga pulong. Ang teksto nga baguhay pa lang nato ibasa nagahisgot o nagapahinundong ka nato unsa ang kaulugan sa balang Espiritu nga nagpakita diha sa talagsaong hulagway sama sa makusog na huros na hangin diin milukop sa tibuok balay dahil ang gitiguman ngadto unang panahon. Sa maong bersikulo atong ipunting ang atong mga panghunahuna sa panahon pugtak na. Ang pagbuto sa malaang Espiritu nahitabo sa panahon sa adlaw sa gitawag na to Pentecostes. Usa ka pangiling na gisaulog sa mga Hudiyo sa ika-50 ka adlaw human mulabay ang Pasko sa Pasaylo. Diha sa daang tugon ang pangiling gitawag kini og Shabo o mga simana sa Binisya nga may kalabutan sa pangilin sa mga simana. Makita nato na diya sa Exodus kapitulo 34 versikulo 22 o bisan na diya sa Deuteronomio kapitulo 16 versikulo 10. Tungod kay pagasaulugon man kini pito ka simana human sa pangilin sa pasaylo. Usa kini sa tulo ka mga pangilin panahon sa daang tugon. Then, ang matag usa ka tawo mubati o makikatubang sa Dios uban sa iyang mga gasa o diha sa iyang mga halat. O ang tinunan, o ang mga tinunan kaniya to, aduna sila ipanagtigong gagihimo dito sa usa ka lawak sa itaas sa balay nga ilaang giabutan. O ang ikaduhang na andana sa usa ka balay sa Rio, gipakusukan diha sa patag na atok o diha sa bunggong. Ito yun nila kini sa pagbuhat alang sa panahon sa panginahanglan sa pag-inusara upan ang pag-ampo o pagpamalandong alang sa pagpahayahay labi na sa panahon sa tinginit o alang sa pag-abi-abi sa mga bisita. O din ining dapita sa bagong balay, din nahitabo ang pagkunsad
sa balaang espiritu sa mga magtotoo. Apan ang pagbubo sa espiritu giubanan sa mga dili kasarangan nga inhanan sama sa nabati sa dalunggan nga mao ang dahunog o usog nga huros sa hangin nga naghulagway sa pagkakalit o pagkakatingalahan sa lihok diha sa espiritu. Ana usab ang timailhan nga makita sa mga mata nga mao nga daw dila sa kalayo ug kini mitugdon ibabaw sa ulo sa matag usa kanila ug nagtimaan sa buhat sa espiritu sa pagsulti ug pagmatuto. Ang pagbubo sa espiritu sa pagputli ug pagmatuto o ang pagbubo sa espiritu nagmando sa mga tinun-an sa pagsangyaw. Pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa kalibutan aron ang ebanghelyo mabati o masabtan, masabtan sa tanang katawan. O kiniusap ang naghatag o gahom sa mga tinun-an aron silang magkasangyaw. Magkasangyaw pinaagi sa pagditok diha sa nagkalain-laing sinultian base sa nasod nga diin sila ikat. Ang Pentecostes nagtimaan sa panagtigom sa mga tinun-an dito sa Jerusalem nga mahimong halandumon tungod kay mao kini ang idumdum nga nahimugso ang iglesia uban sa bunyag sa kalayo. Yana ang ministeryo ni Jesus karon gitugyan na ngadto sa iyang simbahan uban ang iyang pag-iya o paghatag o gahok. Ang pagbubo sa balaang espiritu diya sa iglesia nagpakita sa duha kasangkutanan. Una, ang pagbuhi sa espirituhanong gahong diha sa iglesia. Kung kinimaong gahong, naghatag kanila sa katakos, sa pagsusi o sa pagsaksi, ngadto sa lapad ng katilingban sa mga dili magtotoo. Ikaduha, ang espiritu diha nagapalihok sa iglesia sa pagtubag, uban ang pagkamatinud-anon o pagsabot sa mando sa paglakaw ngadto sa kalibutan aron pagsangyaw, pagtudlo o pag-ayo sa tanang sakit diha sa katawan o sa mga masakiton. Ang maong kalanahon diha sa mga buhat tataw kaayo sa atong panahon karoon nga ang espiritu sa Ginoo anaa sulod sa iglesia o sa matakusang sakop nini. Aron ang tanan mutubo o magapadayon sa pagbuhat subay sa kabukuton sa Dios o makabaton sa kinabuhin madagayaon. Apan kung atong sulayan sa pagsusi o pag-aninaw sa kahimtang sa atong kasimbahanan karon, dili nato ikalimod ang kamatuoran nga usahay o kaha kasagaran dili kita makasabot kon ngano tungod kay daghan kayo ang nahitabo kon sa relasyon sa matag membro ang isgutan, relasyon nga wala magatakdo o kay wala matakdo dili o dili gayod magkasinabtanay. Daghan na ang mga panghitabo sa atong iglesia nga diin maoy sinugdanan sa kagubot o panagbinkel sa matakusa nga maoy nagatukmot kanato sa pagbuba sa kalinaw o sa panaghiusa nga kanunay nato giampo sa Ginoo nga dili punta kini mahitabo. Kung tungod niini nga panghitabo ang uban nato dili na musimba. O gani ang uban mahimong salawayon diha sa iglesia o bisan na diha sa katilingban. Kung siguro mamutana kita ngano man nga mahitabo kini? Kung ngano nga gitugot man ang tubag tungod kay wala kini mahatagi o kakumbili na ang balaang espiritu sa Ginoo mao'y pagagiya diha sa dagan sa matakusa nato kakinabuhi o sa kinabuhi o ministeryo diha sa iglesia. Sa laing pagkasulti, kita ng mga Kristohanon nangandoy nga makasinati o mabugpos sa kainit sa espiritu sa Ginoo. Apan ang makasusubo
katong niangkon nga sila nakasinati sa presensya sa Espiritu sa Ginoo, mao Hinoon ang nagalantaw sa ilang kaugalingon nga sila mas maayo ikumparar sa uban ug nga sila kon atong tan-aw mga Kristohanon nga nakadawat sa panalangin sa Ginoo sa lantod nga pagkasulti mga selfish nga mga Kristohanon. Dugang pa kayo nini, sila nagatuo nga kini nga kasinatian mao gayon ang gusto nga timatilhan sa pagtugot sa Dios sa ilang ginabuhat. Busa, ilang gibalik-balik kini mao kasinatian o ang buluhaton sa pagsangyaw, sa pagluwas sa Dios sa kalibutan, gipulihan sa kasinatian na nasinati lamang pinaagi sa pagpatigbihag o buhay pagpigbihibala sa balaang Espiritu. Busay pinaagi sa dili masaptan nga pagpagulong. Dili kalimot nga adunay pangunahuna sa mga Kristohanon nga muingon bahala na ang Ginoo nga mupalihok sa balaang Espiritu sa matag-usan ka na to. But ba nga sabton nga ang Espiritu sa Ginoo hiulagway o mupakita sa tao o mando sama sa usakari, sama sa congressman sa atong panahon karon, mayor makaha o gobernador nga mao'y musugo o humando kung unsa ang angay nga buhaton diha sa tao. Tingali kon ingon ni ana kamabaw ang atong pagsabot diha sa balaang Espiritu, atong masumada nga kulang kita sa pagtuon o pagbasa sa Biblia nga mao'y buhatag o dugang nga kahibalo o pagsabot o pagmatuto diha sa mga buluhaton sa iglesia nga diin masinati nila ang Espiritu sa Ginoo nga nagalihok sa ilaang kinabuhi. Ang Espiritu sa Dios nga naghatag og kahoy, naghatag usab ni atong pinilit sa Dios aron sa pagbuhat sa buluhaton nga gitagana alang kanila. Nagpasabot na ang gasa di ay sa Espiritu dili usa ka pribilehiyo, inunoa usa kini katimailhan sa pagbuhat sa kaayo nga sa kaayo. Kasato pa sa diha nga ang tao makasinati sa presensya sa Dios ug kun siya yatagan sa Espiritu sa Dios, siya ipadala ngadto sa kalibutan aron sa pagsangyaw sa gahom sa Espiritu sa Dios nga naghatag og gahom. Dili sabton nga ang gigasahan mupahilayo gikan sa mga buluhaton sa kalibutan. Ang ato ang pagpakigdugtong, ang ato ang pagpakiglambigit, pagpakigambit sa pakighiusa sa mga buluhaton sa iglesia, usa kini ka makahuluganon nga buhat diin mo'y mag-aaghat ka na to na ang Espiritu sa Ginoo nagalihok sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Atong inunduman na ang Espiritu naghatag og gahom sa iglesia aron sa pagpadayon sa buluhaton ni Hesus Kristo. Ang Espiritu sa Ginoo nagapadayon sa paglihok na ang iglesia mahimong usa kapasihunang pagtagamtam diha sa ginharian sa Dios. Dili usab nato sabton nga atong ang atong paglihok kon pagbuhat nagalangkob lamang sa sulod sa iglesia kun dili lakip na ang atong katilingban diin mao gayon. Ang dakong nagkinahanglan sa atong pagtagad, sa ato ang pagmatuto, pagtudlo diha sa kinabuhi madagayam. Ang Espiritu sa Ginoo nagagahom sa katawan sa pagbuhat sa mga butang alang sa kaayuhan o kaangayan diha sa katilingban. Ang matuod nga kalamuan nagapadudot sa panaghiusa diha sa katawan. Ang taong pangabudlay alang sa kabagkuhan diha sa pagpaubos o katarong o sa katawang nga nagadawat sa Espiritu sa Dios nga gibuko. Ang atong kinamuhi karon susama usab sa kahintang nga gisaysay ni Propeta Joel sa iyang sulat nga makita sa kapitulo 2 bersikulo 28-29 nga ingon, unya ibuko ko ang akong Espiritu sa tanang katawan, ang inyong mga anak magasangyaw sa akong gisulti, ang mga tigulang ninyo magdanggo o ang mga batang-on ninyo mga lalaki magkakita o pananawon. Niyatong panahuna ibuko ko ang Espiritu bisan pa sa mga ulipon. Ang atong iglesia
nasod o bisan ang atong katilingban nagalantaw susamang pananawon o sa kabakuhan o kausaban sa atong pinasahi ng pagkatao o pagkamaonin ng kalibutan diin kita na himutan. Ang atong iglesia anaa sa ang-ang sa pagpangita o paagi sa paghimong epektibong pagpatko o kausaban sulod ining lawas aron kini mahimong makatubag sa mando o sugong ni Kristo sa atong kapanahunan karon. Ang atong nasod nagagi karon sa mga pagtuon, pag-isipermento o pagsulay sa mga pamaagi o lagda na mo'y modala ka na ito ngadto sa kalambuan o pag-uswag sa umagod na panahon. Pagkaisunan ko sa Ginoo, atong hagit nini kabutagon, mao nga atong lantaon ang hulagway sa atong iglesia karon, umpisa na ang hulagway sa atong katilingban din. Aniagayon kita sa kahimtang sa kalisod o pagpakibiso. Atong kinahanglan karon ang Espiritu sa Dios na mao'y maglipon o mupalihog ka nato sa haong mga paglihok sa husto o tagdok na panahon uban sa kainit, sa pagtugyan, sa kaugalingon alang sa pag-alagad sa buhay na Dios o pag-alagad sa kinatibukang katawan. Hinahon pa. Amen.